mga sangitanan ug mga pasumbingay. Mamati sila pag-ayo, kay buot man silang makakaton. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Amahan, ikaw lang ang Ginoo, nasayod kami Lord God nga ikaw ani ka namo uban karon Lord God, nasayod kami Ginoo nga ikaw nagaingon nga ang asa tong tulog duha nga nakatigom sa imong pangalan ana ako sa inyong taliwala. Busa Lord among i-claim karon Lord God nga ikaw ani uban ka namo Lord God. Karon awiton ang Kamol Spirit. Holy Spirit, I need you. Come, Holy Spirit, I pray. Come in the strength and your power. Come in your own special way. O Lord God, Jesus in heaven. Nasayod kami Lord nga ikaw kanuban ka namo Lord God. Aron sa paghalalo pag-ampo alang sa mga igsuon nga nagsaulog sa iyang adlaw nga natawhan karon Lord God, si Inday Lord God. Amahan ihatag nato kaniya Lord God ang maayo nga panglawas kanunay Lord God. Uban sa iyang tibuok pamilya Lord God. Hinatong ta Ginoo ikaw safe sila kanunay Lord God. Ug ikaw maghahatag kaniya Lord God. Ug mga panalangin Lord God nga gikan kanimo. Layo sa mga kadautan ang pagbuhaton sa matag karon ug unta. Lord, iiway mo Ginoo siya sa mga kagubot, sa mga balatian ug tanang pangkatalagman nga moabot sa kalibutan. Hatagi sa kanunay Lord God ang maayo nga desisyon Lord God. Uy iyang kasing-kasing Lord God sa kanunay Lord God. Maunta safety siya kanunay uban sa iyang tibuok pamilya Lord. Ihatag nimo kaniya Lord God o sa iyang gipangandoy diha sa iyong Lord God. O sa iyang gipangayo diha kanimo Lord God. Kay nasayod kami Lord ang tanan wa imposible diha kanimo Lord God. Ikaw ang Ginoo maghatag kanunay og mga maayo nga panglawas, maayo nga panghuna-huna sa iyang tibuok pamilya Lord God. Ang Inday Lord God. Sa iyang pagsaulog sa ilang katawhan karon Lord God, unta Ginoo daghang pagpang mga katuigan nga moabot sa iyang kinabuhi Lord God. Unta Ginoo ikaw maghahatag kaniya Lord God. Ug panghuna-huna nga ikaw ang naghatag luon sa mga sala. Sa unahuna sa pulong sa buot pasayloa kami o Dios. Amahan unta Ginoo ang paghinigugmaay sa usag-usa imong ipasulabi Ginoo labi na sa pamilya ni Inday Lord God. Imong ipasulabi sa tagsatagsan na kasing-kasing Lord God. Unta imong pagabugkuson sa imong balaang espiritu Lord God. Ibubo nimo ang humili mong dugo ngadto kanila Lord God. Aron miiway Ginoo sa mga katalagman o sa tanang balatian. Kaming tanan Lord God niya karon amahan ikaw unta Ginoo ang mahimong sentro sa tagsatagsan namo ka kinabuhi o kasing-kasing. Tagsatagsan namo ka pamilya Lord God. Tabangi kaming tanan o Dios, ikaw Ginoo ang amo ang dagpanan sa kalisod, sa kaharuhay, sa kalipay o sa kasakit. Ayaw kami biyae o Lord. Ayaw kami pasagdi Lord God. Tabangi kaming tanan Lord God, labi na si Inday Lord God. Salamat Ginoo sa imong gugma, sa imong gugma nga imong gihatag kanamo Lord God. O Dios na mga langit nun. Dalaygon ikaw, dalaygon ang imuhang ngalan amahan. Dalaygon ikaw o Dios. Salamat Ginoo sa imong gugma ug kaayo. Salamat sa kinabuhi nga imong gihatag kanamo. Thank you Lord God. Salamat nga imong tanan Dios. Sa tagsatagsa namo katalento nga imong gihatag kanamo Lord God. Salamat Ginoo niini tanan. Unta kaming tanan magkahiusa sa pagpadayon Ginoo sa pagserbisyo diha kanamo ug sa tanan namong mga membro. Salamat o Dios. Thank you Lord. Mana ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinuno aluwa sa kami sa dautan. Amen. Salamat.
Salamat po ka sa inyong tanan nga nakakaroon din niyo napunta na kagantag may panglawas ko na sa Ginoo. Labi na ko na may panglawas namo sa tibok na kong pamilya. Labi na kong pamilya na nasa layo. Mo na akong birthday karon nga wala diri akong mga anak.